Tara. Oh, asa man mo padulong? Ako sa ipa-check up si Bibi kay nangapdos daw iyang bulad. Ha? Ngano nangapdos man? Gihandusan na po siguro nimo. Wala na ko nagihandosan oy kagabi. Raman to ambot galing nangapdos na iyang bulad. Unsa day hinundan na nabing nangapdos man na imong bulad? Ala nga, nabilin man to imong isa ka bulitas gabi eh. Mao ning ni barapirti na hinuon ning hapdosa. Unsa nabilin kay dong? Ang akong bulitas do nabilin mao ni nangapdos ang iyang bulad. Mao na kay perti man imong hangula lang tawa karon bisag unsa nay nangabilin ug sa kuha pagkaway mga bilin. Wala jud ko nagdahom kay may ba nga mabilin ang akong bulitas si Bibi mong perting kusuga mo kurbada. Nabilin na noon pati akong kanyo to. Alangan kay dong pagkambyan ako nakatersira naman dayto mao to perti sa tuya. Anya asa man mo to kay dong? Wadto mi dito karon sa center para matanggal na ang akong bulitas nga nabilin sa iya ha. Anong dalahon pa man ni mog center nga pwede ra man na puliron? Madala dig puler na be. Ayog tuwa na kay dong perti na jung hapdosa kay dong. Mo gani no dili bay basta-basta ang akong bulitas nga nabilin di ano kay dako-dako ba itong bulitas no mura bulitas sa emperador. Mao na kay magpataod-taod magbulitas para dagang babae. Di, naunsa man taon ka wa mo ko kabalog unsay purpose sa bulitas. Ang purpose mo ko sa bulitas mangod aron magilok-gilukan mo. Naunsa dai mo para sa inyo ha, man dili man para sa kuha. Pagdali na kay dong ngayon nagpaminaw anak niya. Sige ato na mi kimi. Kay dong dagay kog pambili og tambal. Naunsa na mo pud ka? Nag-ubo ko ba? Nag-ubo ka. Oo, nyagisipon pa jud ko. Astelano eh. Dara, dali ra tambal ana. Naunsa kabalo na ko unsay tambal ana. O dara oh, mo ni tambal oh. Oh para diha na, okay na na. Kulang ba man ni? Kulang gyapon na. Oh, sige dara oh, kana okay na na. Okay na na. Oo, okay na ni kay dong. Lakaw na mo. Sige, ito na ko ha. Bye-bye. Lakaw na. Pre, nilakaw na sila Cardong. Pwede na kamuan na diri ah. Pagdali ha, nagpaabot ko diri ah. Basig masakpan ta. Kinsa man na? Ako ni Mads. dayon, pre. Ay, Mads, ganina na sila nakaw. Tawad ra lagi, pre. Upo man lagi ka. Aw. Mau lagi? Inay naman nag-resistensya rin kung Mads di. Ay, Magpahilot unta ko sa imo, pre. away problema. Ila po di mo pangayo anak, pre. Aw, basta ikaw, Mads. Ikaw mag-request, Mads. Nga na lang ang butang. Dali ra kay na. Ulit tayo ngayon sa butan na na. Aw. Asa man ta pwede plaster, pre? Bisag asa, Mads. Lamisa, katri, bisag asa, baron. Basta ikaw. Masugda na to. O tara, pre. Tara, basig masakpan ta. Magpahilot ko sa imo kay dagan na kay akong panuhot ba kay miabot na sa ko ang igol. Asa man napit? Diri pre oh. Diri ah. Sugdan da yun. Ay pre, nakihaplas pre. Nah, wala ra ba ko'y dalang haplas, Mads. Pero ay kabalaka. Kay pwede ra na to ni haplas niya akong tagok, Mads. Oh sige pre. Sige. Ato na sudan. Asa man ta mo plaster lapit? Ikaw rin may magplaster. Diha ka kay ako may maghilot sa imo ha. Unsay plaster da pa atubang o patalikod? Ikaw, gusto ka magtalikod. Ah, Hilot mangha. o talikod lang. Sige. Ay salamat Cardong nakaabot na jud ta sa balay. Nya unsa may sulti sa taga-interview nga natanggal ang akong bulita sa imong bulad nimo. Ingon man to sila nga inahinayon lang daw og handos kay para dili ko makaanak og hat. Aw, ay kabalaka na bi. Kay hinaynayon na akong hando sunod. Ang importante nakuha na ang akong bulita sa imo ha. Nya asa man nila gibutang ang bulitas? Itaguan man to nila. Agitaguan nila. Sige lang ay kabalaka kay napa may bulitas nga nabilin sa kuha. Sige tara masulod na ta. Sige, Kime. magpahuway pud ko. Kime. Ngano naka bilag sa man ni Kime oy. Abri man Cardong. Ay oh, abri man dayon. Dako jud akong kalipay bang natanggal ang akong bulita sa imo ha ba. Gani Cardong. Nakalak lagi ni lakaw si Kime. Na, asa na pud to si Kimi nila kaw Cardong? Na wa jud ko balog asan gitagaan mo na utog 2,000 kagain na gud. Lakan jud mo. Mao na, kay sige ra kag hatag og kwarta. Wa pa jud nagpasigag suga diri sa kusina. Gani. Kamera sa Mads na pay dabaw ani. Asa pa man? Si Kimi man eh. Saan to Cardong? Maglalagi kay maglalagi si Kimi lagi diri. Kani. Uminawa daw. Kargado mo panuhot Mads. Kadali lang Mads ha kay akong kuha Ano si kauban si Mads sulod? ha. Mo gani mo. Unsa man Mads? Init Mads. Ay, sige. Sumutod paka na lagi. Klas to. Mao na ni Mads. Ay di ni maayo ning style ni. Kimi. One. Sus. 1 2 1. Kimi, prini Kimi. Ay murag na gini lalaki sa sulod pa. Kimi! Isa man na yung kauban diha. Stila ning Kimi ani uy. Wa na Cardong na ana pud siguro to si kumpare diha ba? Na. Ay, sus, amot lang yan. Sakpan, hindi ako nagpalayason. Gino ko si Kimi diri akaron ba? Kimi, prini Kimi. Cardong, may basa. Kimi!
Puntahan. Asa man dapit? Diya sa ilong. Sige. Kardong. Kardong. Oh, Uy. kitsa may kauban mo diri, kitsa tayo magkastorya nga no, nagbakang-bakang lang ka di ah. Oh, wala ay. Anang nakuan manggod ko ganiha ba na dagma ko ba? Eh si gara-gara dia, patanawa ko diri ah. Eh pag gara-gara dia kami ha, masakpan na lagi. Oo, sa naglip ng hotel diri. Kelas ko. Uy, kuwasa. Ay, pre. Kawa ni style na ni. Uy, pre. Ikaw man din na, pre. Ay, gabi pre. Di ba sama ka diri sa akong kwarto, pre? Ay, gitawagan man ko ni Mads Kimi pre, nga bahilot daw siya daw. Unsa? Pahilot daw siya daw. Magpahilot si Kimi sa imo ha? Oh, pahilot daw siya daw. Kalaskaw. Unsa man ni Kimi? Oh. Tinuod na Kardong. Nagpahilot bitaw ko sa iya. Nagpahilot ka? Nganong naaman siya diri sa silong? Nagunsa man ka diri, pre? Ay pre, nangita ko sa haplas pre, nahulog pre dahil sa ilawom. Nangita ka sa haplas? Oh. Nahulog mungod pre paglakaw niya. Anya nganong diri man gid mo sa kwarto nanirado pa jud mo. Ngit pa jud kayo. Pahilot si Mads Kimi pre, basig panutan ni noon. Naday maghilot nga gabi, Kimi? Alangan Kardong dili manggod ko ganahan magpahilot og naisuga kay sulo kaayo. Na ba day maginilutay sa sulod sa kwarto nga walay suga nga pertingit ngitaon sa man ni pre? Oh, wala mi naginilutay pre. Siya ra akong gihilot pre kay gitawagan man ko niya kay grabe daw iyang ubo kay sakit daw iyang push-on diri sa ubos sa likod pre. Likod. Ayay pre, murag dili gid na magsilbi imong katarungan sa kuha pre ba? Unsa man ni sa katinuod Kimi, ang ako nadunggan kagay na. Nganong naamon ko'y nadunggan gina, nganong naabot naman mo sa ubos o ginilutay, nganong nagpaka-paka naman itong agi? Ay kuanto pre kanang motoy hard massage pre. Hard massage. Hard massage. Inaani ang tingog sa hard massage di ay. Alangan Kardong nga niluog na manggod kaayo akong bulat mo nang akong ipaayo kang kumpare. Imong gipaayo ang imuhang bulad kay kumpare kay luag na. But pasabot ani. Imong gihandusan.